Aw, Okay, bakante. Apa? Taas kayo ni, dagang yun ang station. Kay may tura ka? Mana kay pasayro? Sige, karga. Masayro ko ron kay urang mingaw ron ba? Breakingan ako ning bago na akong install nga kuan, nanay carrier, nanay mga safety gear, nanay po ko'y mga kadena. Ah, okay. Ha? Di man ta ko masahiro nya gipakyaw mong kuaning isa. Moadto na siya tambubong. Sabay na lang ko. Moadto siya tambubong daw ba? Bubong. Kina dia? Ha? Na. May lagnay mo karga na itong katrero no. Pero ba yung dakuha na sa gabal kini sa kay ba? Nakabalo ka sa mga iskalaber dire warrior kayo mo karga na bisag unsa. Bantay bitaw ha. Abot-abot sa tag motor ka dali bago pa may nyagi bud. Asa nang hatong? Asa mga motor na kim patay ningawa ron buntag pa sa sayon tao. Sayo pa manggod kaayo no mo nang mingaw kaayo. Ano may tag na misakay ani no. Pero ba yung dakuha o? Gamay ra ano. Dito ka boss? Ha? Pwede pa mo sakay? Ano mo? Diyan may sunahan sa tibong ko. Tibong ko be. Ah, tara. Pwede pa mo sakay? Sakay. Palim sa bangil boss be. Palim sa bangil. Ano bangil? Oh, kaya. Sige, sakay. Diri yang isa sa kwan be, tubangan. Tabak isa. Sakay nang isa dia. Naman may karga katri di ay nalimutan na mo. Ha? Naman may katri di ay. Kapre. Kana mau katri nabili. Mo tamin naman di may katri. Ay, sige, itong kargaan. Naugin sa niya be, kay karga ta ng kapre nila. Pag ka nag-ingundaan nga naday ka. Ano yun kay excited naman mo sakay ba? Nakarga na ni boss? Ay, naiwang ra kay na. Kaya na bitaw na abot. Daghan ba kita? Niwang ra lagi kay na. Pisi. Di. Naman ko nagdala man kog konduktor. Mangit ka. Kasi saan ni boss? Sa Badbad sa tagtali. naman ko ilalay dito. Pila ka paisa itong gamiton ani? Ato huruton eh. Okay. Permiro ko ning pan aning nay mga gaid-gaid ba mo gining gidala ko ni. Yasa po. Banto ko. Abay, ni Bakit sakay. naman yung motor mo? Bagong install ni. Yasa po mo sa kaya ni Pod. Wala ay ko problema. Sigo ko bang katatanan na na? Dito pa na. Surplus na boss. Ay kami bala. Babag. Ano boss? Babag na. Asa man may malingkod boss. Malingkod naman na sa kuan. Tama na. Wala ay gabala ka nani mga pamaagi ron. Lingkod lagi pa ron. Lingkod lagi ta ron. Daan pa ko. Kanina tago na ako. Ay, kamaki dong. Dili ka na mo doktor boss? Ha? Ikos gijud. Bagong briefing. Break ko. Kulang pa ni no? Kani ikaw ray biraan ni kay punahan na ni ba? Dala man ko ni kay Tumba. tudloan ko niya ba? Ay, sorry, kulang pa. Kulang ka na. Kulang ka na. Ako ko ande. Sige. Wala lagi kulang pa yun. Naon pa din na boss. Kaduhaon ba? Ay asa na na-recruit mo boss nga pan? Gagpang ni niya say. Dagpa? Leather. Ano ba ta? Kauban ni sila ni trail ni Archie. Ni Papa Ompe. Kaunti. Taga-ubos naman tas papaompe no. Isa ka PC oh. Ayo kaya itong gamito na gyapon. Ayo gamito na. Hugot mo ang kana boss. Trato na dipiti boss? Ha? Trato na dipiti? Ay, sus. Ano na? Ah, kay mo? Ha? Tibong ko. Tubong ko, Pwede ra pare ma 30. Sa katao naman ni. Piso, 150. 350 ra. Sa 350. Duha ra man mi. Ngani, piso ba yung ulo ron dito, boss? Pila na bayad ni? 50? Bayad. Akala gud. Akyaw man ni. Akyaw man ni. Bayad tag kuan plate na to. Sige. Saan sa kaya ni boss? Di, kita isa. Patunga ko, patunga. Okay lang. Oops. Bangil, okay na, Ay, naibay. bangil ya. Na. Okay. Una kong sakay. Dili ka tunga. Boss, Oh. isbugsa.
Ay! Na. Rojin. Dito ka, Jo. Dito ka, Pikachu. Dito. Isa. Dungan. Apa may isa sa luyo, boss? Dito na lang ko. Dili ka sa kuan. Buhangan, maguna siya. Sakay una, Jo. Sige, sige. Sakay. Una ko. Una, sige. Oh. Oh, sige. Up. Okay. Sibog kamay dito. Okay. Ay, dai, dili lagi. Ay, kapala ka. Ko na ning kuanan ning dalanan ni. Estimate na niya. Rider na. Pertirang niwanga Pang. gid ni. Asa kay ka? Ay, kaban mo tayo mo no? Oh, tibong kami. Tibong ko mi. Ano bangil ni? Nana. Gaya pud sa motor ko. Balong daghan kita glabunon mag lisod kog baklay ani patay layo ako labunan. Layo ko sa pak naman jud mo kay motor ani ro. Ang problema kay wala pa may mga motor nga nangagi din eh. Dahil nangagi pero puno permente. Tama ako eh. Abot-abot lang tingali ko diri. Ito di man jud ko baklay ron kay layo bagi kay sapa. Asa man ka? Ha? Sapa ko. Sige. Uy, unsa man na yan? Kadaghan na ba nato? Neglisod naman kay ko diri ako. Pasakyan pala nimo. Asa man may butang? Na pa may bakante sa luyo. Sige, saka sa luyo kang. Kadaghan na nato. Saka diha. Kaya pa ka ha. Tindog lang diha. Boss, motindog lang ko boss. Ah, sige, tindog lang diha. Wala ka kong labanan. Palihog na lang kung kuan ana. Lakdo ay isa. Gunitin na lang diha. Ako gunit day. Oh. Sige. Sige boss. Ay, imong ulo ba yung isa likod sa imo kakita sa dalan ba? Saan man ni boss? Neglisod naman ko. Boss na kayo. Ayaw gani isa likod mong ulo sa dalan para makapokus ko. Bay, pwede mo buhin po dalan ka kay mo na nabiyog yung kayo. Dating nabiyog kayo. Yan na napasakay-sakay pa mo ka ba? Tama na mo dato. Kita kayo. Awa. Ay, boss. Boss, ang sakay, boss. Okay. Isag naog ka? Isag naog kay wa ko kapugong. Atras sa gamay. Plasa na kay mohonat ta kay subidaon dia sa Ay, babak. ay sabi. Ha? Ay, muna ako. Sakit na kayo, talawa. Nilakra na. May pag magbaktas ko. Gaghuot-huot. Bahala ka dra. Ah, sige, bahala ka day. Pamugong, Taysa. pamugong mo dia. Eh, hoy! Ha? Naw ko ba? Ha? Sa makabuga. Naw ka. Asa man ka? Dili ko sakay ko sakay. Dugay ko. Laban nimo. Daghan pa kay kog labunon no, backfire. Ay gaan na.